presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga po ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama, awahagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa Seed Marketing Incorporated, sama sa Seed Liniment Oil, Seed Panyawan Coffee Mix, Seed Celebrity Kujik Soap, Seed Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Seed Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Nida. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, atong magtatampo si Nida. Kini akong problema, bahin ni sa akong amahan nga usahay isog kaayo. Pero aron inyo kyung masabta ng akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ay nana, ramaday ka diha. Uy, dugay mo sa kay kanisod. Uy, unsa man dat? Mula rin ako karon pero usara ka adlaw. Ha? Dili ko gusto nga samtang wako. Maglaglaag ka nida, ha? Dini ka lang sabay. O, lagi dat. Bantig mag-igat-igat ka, ha? Di lagi dad, uy. Sige, ato na ko. Lagring! Pahibawasin mo ay nga magpatod ko sa airport. Mulakaw deron si daddy. Tawagan ako daan si Jimmy nga magkita mi karon. Hala dayo, oy. Hala, gibauran ra ba kung daddy ni mo, day, nga dili ka palakton kay wasiya. Ay, lagi ka bala ka ng lagring. Di lagi may bawa na si daddy. Ako rin manubag anak nang. Unya ba, sig ako'y mapatsang daddy ni mo. Ayaw, lagi ka bala ka lagi, ana. Ako rin manubag anak kung unsa man gani ang mahitabo. Ha? Wa kay tulubago nang. Day. Ang tinuod, sobra kay ka-istrikto ang akong amahan. Mo nang hangtod karon, nagtago-tago lang una mi sa akong hinigugma nga si Jimmy. Unya, Day, pidabingawan ako ni mo eh. apo sa dong, bimingaw na kay ko nimo. Day, unsa ka ipon lang ta? Ha? Mapatyan ta na sa akong daddy, uy. Hibaw ba ka unsa ka-istrikto ang akong amahan? Pero sa na to ani ha? Ibaw ka, inatong gugman. Ibaw biya ka nga. Love ka iti ka, di ba? Padihas lagi ta. Unsa man ka. Kung mga tuban ko di mo man. Na, mapatyan ka sa akong amahan, Jimmy. Pero, di ba ibong day, masigil ito ginaan niyo. Wala lagi tayo mahimo lagi. Agwanta lang sa ta sa pagkakaroon, please. Sa kagmisita ko sa inyo. Hindi di ka mahadlog sa akong daddy. Mahadlog Iso ka ako. ba kaayo to? Ay, huwag ko doktang plano dito. Huwag ko doktang buhaton. Gawas pa. Huwag ko sa niya. Oo, sa dinuoy. Misita ko niyo kay love, di ka. Sige. Pero di lang sa karon na. Kay umang ko akong daddy. Nilarga man. Mabutaw na kalugar ko ron. Kay nilarga. Mo ba? Oo, dong. Pero, saban, mahal gyud ko nimo ha? Ano sa'yo pati mong ipasabot, uy? Bisita ko sa inyo eh. Nya, di ba ka mahadlok lagi sa akong daddy? Mahal gyud ko isa. Ano mahadlok ba taon ko? Bisa ko sa iyang buhaton yan mo. Bisa ko sa iyang buhaton. Okay ra ka. Og may buhaton siya nako. Saya angay sabayang nang angay na ko kadlukan kay siya man mo idunay sa nako. Ha? Oh, ay kadlok day. Kaya ho nako si daddy mo, ha? Tan-aw na mo kon kinsay isog na mo duha. Tempas, unsa may buti may pasabot. Musukol ka sa akong amahan. Adili man ingon nga musukol ko day nga makig-away ko. Ang akong buti pasabot nga
kung ang akong gugma o atong gugmang duha na mo yung matod pang akong amigo nga, maipit ba? Kinahanglan nga ako ipaglaban ang atong gugma. Ang akong gugma diha ni mo. Oh, maubay din, Ako Jimmy. ipakita ni mo na kaya kong ipaglaban. Di ko mahadlok tungod og alang sa kong gugma ni mo. Dong, O day, sapat yun po si umahan. Simbak ko lang. hindi ka mahadlok. Di ko mahadlok. Bisan Sure? ko, mamatay pa ka. Mauga ni, ikaw mamatay, di ka Okay. mahadlok. O day, dili day. Di ko mahadlok day. Simbak ko lang. Hanggang sigag ingon nga di ka mahadlok mamatay niya, sigag ingon nga simbak ko lang. Ay, sus. Hadlok di ka mamatay. Yay! Basta tungod og alang ni mo. Andam na ko ibuhis ang akong kagalion. Akong kinabahi tungod sa atong gugma. Nang ano mo ingon makasimbak ko lang. Nipako lang ka ba? Kay basin mo tinuod, sayang kayo nga akong pinaglaban. Atong gugmaw niya, mamatay ra sa diay ko. Di ba? Jim, Basta day, ay mabisita ko sa inyo. Aron mo kaila ko sa mong daddy, di ba? sige dong, ugma, ato sa bahay ha, kay basig mo abot atong akong daddy. Ipaila-ila ti ka, unya ikaw rin bahala niya. Ayaw lang siya sukli, aron di ka makontrahan. Ay, susay ka blaka day. Ako rin bahala na. Sige ha, ugma ha, maghuwat ko nimo sa bahay. Chati ko kung na nakasagawa sa among bahay ha. Oh, day. Nakita na ako ang dakong gugma sa akong hinigugma nga si Jimmy. Kay bisan sa kaisog sa akong amahan, wa man siya nagpakitag kahadlok. Hinuon, nangusugid siya nga mamisita sa amo aron iyang ikahimamat ang akong amahan. Unya to? Saan naman ng orasa? Wa pa man gid moabot si Jimmy. Pa siya mo text na siya sa among bahay. Day! Ay, sinang lagring. Da! Kadiyot nang, ablihan sa nako nang. Day! Oh, ansa man nang? Ay, nanas daddy ni mo. Nga gisugo ko niya nga pasulkihan ka nga naabot na siya. Ah, mga ba nang? Sige nang. Naulit aday si Daddy. Oh, unsa naman sa nang lagring? Day, Ah, pagkawason kuno kang daddy ni mo, kinaay na misita ni mo. ha, kinsa man nang? Na, ambot lang day, oy, wa ako ka, kuan klaro, wa ako ka klaro, ana. Ato lang ato day. Patubangon kuno ka ko dito ni daddy ni mo. Oh, sige na, salamat. Kisa kinamisita na ako sa si Jimmy baka. Atuin ako. Dad? Paglingkod mo diri, iha, kaya doon ako isultihan ng mga tabagak. Dili man na ni si Jimmy. Dere, paglingkod mo. Hello, Dayida. Good morning. Good evening. Good morning for tomorrow. Hello, Dina, my love. Dina, nida day. Ni ako, bisan kusuging uwan sa amo, pero niagi ko. May gani kay wagay uwan din sa inyo. Pero sultihan di ka. Bisan bagyo pa. Di siya makapugong sa kong tinguha ni mo, my love. Ako yung ang kunon ang imong gugma. Panghilo mo! Pangduklong to mo. Pangduklong to mo. Ay, ba mo sa inyong ibuhat, ha? Sa unsa, sir? Wa tingali may daw tang gibuhat, sir. Wa bitaw pero sultihan ta mo, ha? Wa ko'y gitugutan nga makikrelasyon sa akong anak. Bisan kinsa! Dad, Wa pa na ko tuguti ang akong anak nga musoda ng butanga. O kung doon naman gani mangahas pagpasakit sa akong anak. Dad! Pistola! Usay pistula. Pistola di ay! Pistola di ay! Mubuto na, sir. Mubuto yung tao na, oy. Mabuto mo lang. Bago pa manggani ni nakapusen. Gusto na kong way mo samok sa akong anak, ha? Samtang nagtungha pa kini. Kay kung doon ay magsamok-samok sa akong anak, ako, pabuthon ko niya. Ay. Nausa ka man, ha? Nausa ka? Kuwan, sir, kalit sakit ang utiyan. Oo, niya. Amo na lago ko ninyo. Salamay kasi yung pagpasuna ko din, sir. Aalis ako! Oy, soy, ikaw, nausa ka man, ha? May uli naman tong kauban ni mo. Ikaw, wa pa maglain ni mo, tiyan? Kiniral ba nga akong pistola? Basta makak na ganinin ako, buto naman ang sununan.
Sir, muli lang ko, sir. Kalit malang kalabad ang akong sir. Aton lang ko, sir. Naglabad ang imo. Oo. Naglabad ang uwa, pero nagulit siyang tiyan. Kuanggol ka man. Salamat Ay, kayo, sir. Salamat kayo, sir. Tulan ko. kuanggol. Oh, iha, unsa naman, ha? Dad, sa tinuod lang, wa ko'y nagustuhan ato nilang duha. Bisan og duna pa. Dili gyapon ko musugot, ha? Tungod kay nagtungha ka pa. Dad, mo-graduate na ko. Ug matod mo pa, kung mo-graduate na ko, wala problema, di ba? Bisan, ha? Ha? Wa pa ko moingon nga. Pero Dad, niingon naman ka nga pwede na akong makikrelasyon basta mo-graduate na ko. Oh, unya, may graduate ka na di. Sunod buwan na gani akong graduation. Bisan, ha? Wa pa ko musulti ni mo nga pwede na. Nga mahimo na. Ha? Ma'am, nainangita ni mo. Si Jimmy na tingali ron. Dad, kadiyot sa dad, ha? Usa? Dad, si Jimmy, Dad, akong boyfriend. Usa? Dong, akong daddy, si Daddy, Armando. Manggabi, sir. Usa na kayo sa gabi una, ha? Nahibaw ka ba? Nga karon pa lang gabi una, hapit ako makapusel og tao. Ha? Kung wa pa magkasibat ang duha din sa kong panimay, wa untay siguro gikuha na sila din sa pulinarya. Nahibaw ka ba do? Nga kining akong pistola, Uy. wa pa kini mahitabo nga may kagar kini, ha? Sir, may armas di ka? Naanay lisensya, sir? Well, lisensya sa army. Ang akong protektahan, ha? Maurag yun ang akong pamilya. Ang akong anak. Pero sir, basig madakpan ka. Way dakop sa army. Basta importante na ako nga maprotektahan ako ang akong pamilya. Ang akong anak. Ay, ikaw. Kaya ni mong protektahan ang akong anak, ha? Yes, sir. Kayahon sa army. Ug giunsa nimo pagsiguro nga kaya nimong protektahan ang akong anak. Kaya ano? Usabay mo trabaho, ha? Pulis ko, sir. Ha? Actually, sir, daghan may gipagdakop nga mga illegal nga armas. Mga armas nga way lisensya ba? Gahapon, nakadakop mi. Daghan may dakpan. Tulo sila buok. Pero duha ron dakpan. Kay ang ayang armas, way lisensya. Sa man di ang usa nakadagan. Pero magkato sila kabuok. Misukol nun siya, sir. Nga, akong napusilan, sir. Patay. Gimbo ka, sir. Maunay akong ipangita para sa akong anak. Kanang makaproteher, ha, makapanalipod kaniya. Dili parehas atong duruha nga. Ang naong tambalos-los. Sige, basing kuan, kining basing mananaw mo sini. Lakaw pananaw ka mo. Ayaw ka bala ka. Safety ka ni imong. Kaysa ganito nga ni mo, do? Jimmy, sir. Jimmy. Ay, yes. Sige, ha. Pananaw mo sini. Di kwarta, pangaon mo, human ninyo pananaw sini, ha? Sige, lakaw. Panuroy ka mo, lakaw. Dad. Ay, wa ka man magsulti nga pulis dahil ng tawana. Kaya nga na di ay, Dad. Ayaw na pagpaduol, ha? Palayo atong lalaki, ha? Dad. Tumana ang among mando. Ang akong gitugon kanimo, akong gisulti kanimo, tumana. Dili ko gusto nga makigrelasyon kag lalaki labi na sa usa ka pulis. Nakasabot ka? Daddy. Mo na akong problema ron, kay murag supak it kayo nga akong amahan sa akong hinigugma, kay lagi usa di ka pulis. Naglibog ko nga nung supak kayo siya. Wa ka ni mga daotang binuhatan ng akong amahan. Masa kong buhaton ani, uy, nga iya mang gyud ning buwagon. Unsa man og kamo ang kasaltihon, Nida? Salamat sa tanang mga pagampo nga. Sa tunin nyo ni Darius Ridge. Okay. Ate Pres, salamat. Good morning ni Budia, Ate Pres. Kay wa Ate Cecil dan Yusuf. Ay, dara sa Ate Pres. Ari yata Ate Pres. Good morning ni Budia. Matsuga pito na. Ari.
Nato rin bisita, Ate Pres. May adlaw kisa man. Si Ate Cecil din yung Ay, si Cabrera. Cecil ka. Ay, kinakusanas bulakaw. Munay, munay. Ikon kayo. Haring galing sa Ate Jen, good morning! Yes, Kuya Alan, mga mama. Thank you guys sa inyo pa yung pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy pirmi ang mga bata. Ya gawas anak palit mo sa Riyan mo Niema o BM Special. Unya, lami gyud ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit sila. Oh, mo na dadon niya inigulin niyang lanlan. Dadon niya tasty fish cracker o Paulitos macaroni crunch. Kay mag-chat-chat si lanlan, may isumsum taon. Sana, Ate Pres! Okay, ang sendo na to Si Dainida, Ate Pres. Simple. Simple kay Dainida, Ate Pres. Siyang papa, di masugot ka ng dagan nga manguyab siya. O sa'yo, man ini-graduate. Ako rin niya ingon siya. Kuan man pa, kanang hapit ako mag-graduate niya. Karong tauiga, mag-graduate ako. Niya, mautog niya, dahil na misita niya. Panghagisan siya, papa. Pagkaroon na misita pulis, Choy, pulis ko nga. Sige, padanaw mo sini. Pero pag uli ni Ate Pres, gina siya, di na ko gusto nga mo dul-duol pa katong tawana. Di ko gusto manguyab ka pulis. Ang katarungan sa iyong papa, kay patiwason. Man naman siya, padung naman siya eskwela, Ate Pres. Nga, ganun, di man siya musugot. Padung na siya human. Nga, di man musugot yung papa nga pulis ang iyahang uyabon. Mao na yung problema. Wa ba ko illegal nga mga binuwatan. Wa pa sa tayo siguro. Ay, siguro bitaw. Ay, siguro na mo. Hindi, nida. Paniti na mo papa, day. Sa mabdog ka, magminyo nag-drive siya palabang. Sige, gato-rato. Mao na practice ng drive siya. Balhabal si Dong Pedro kay... Okay, baso no. Pabasin di ay. Masuki na po na siya. Pabasin di, makasuki gwapa. Sugot Lain na ba ni Pedro Ate Pres? Suki tuli ni. Ala ka. Suki tuloy. Tuli na niya yung mga pasayro. Doon naman siguro siya charming ba? Charming ni siya. Wapo si Pedro Ate Pres. Gagmay sa pangayon sa lugar ko sa Doon na sa ni siya appeal. Gagmayar sa din. Nay-appeal. Nay-6 appeal. Pero nanubra iya. 7. Babon siya ito mayaw-yaw niya mabig. Paliw ko ba? Ari ka sa episo 6, versikulo 2. Ano naman? Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ug kini ang saad aron ka mabulahan Tinoda. ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Karon, ma'am, kaning kahimtang sa imong papa, maayo man nga gipugngan ka o si tawagan na sa amo kana sa amo gitawag Gididan. O sa amo Gididaan gitawag sa pampaguyab. sa amo lan gitawag nag pinikito. Pinikito? Oh, pinikito Saan ba sa buta na? Kanang gidili pa? strict ba? Strict. Strict. Oo. Maayo man. Apan kanang giingon nimo nga dili siya musugot nga pulis ang imong mabana basin ba siya naay dili. Mas maayo imong susihon. Mas bayo pa. Mas maayo imong susihon kay pananglitan. Hadlok na siya nga duha na armas magda. Oh, maayo na imong susihon. Nung ano dili siya musugot og pulis nga katong sa akto ning magani siya nga uy ikaw mi paglita sa akong anak o panuroy mo panakaw mo sini. Atik-atik ra siguro. Atik-atik. Unsa og niingon kag naa say illegal nga binuhatan sa ako nag-ingon mas maayo mo susihon inday kay pananglitag imo ng pasagdan unya pananglitag usay dangatan sa imong amahan sakit magyapos imong balatian buta na ngano man pa ano dilim ko manguyab kog standby di ka karon na nay pulis di ka ano man may bawaan sa pagka-istorya niya at least may bawaan nimo unsay hinungdan apan ka nang ingon niya nga, unya ra ka pabatunag hinigugma, hindi ko man na mag-eskwela, mas maayo ka na. Mas maayo ka na kay, ninirabang kabaguan karon pananglitan og kinabuhin na kamong minyo, unya, ang imong bana ibutang tangpong nga kanang balasubas. Makita baglaing asawa. Ikaw mabilin, kamao na ka man kay sikay, kinana naman kay napumang profesyon. Kana. Humala sa eskwela, ay dida. Pananglitan nagtrabaho na kag bangko, nagtrabaho na kag insurance o unsa dia. Pananglitan og magkabuwag mo sa imong bana o di ba imong bana himabay? So mabungkag ang maungkag ang pagpuyo. Naana Mana maka-eskwela? Nana kay. Bangko sa ka-eskwela o trabaho sa una dong no? Blood bank? Blood bank? Oh.
Sakto na imo apan ang ikaduha, susiha ang kahimtang ni mong papa ug Susiha gyud na day. Maninana na day di ko to nagwa na dawtan nga binuhatan ng papa kay nganong di man siya gustong pulis imong mabana. Kanindot sa pulis dagko na kay suldong pulis. Nya tig proteher sa katawhan. Kuan, Basta tarong lang sa nga pulis pero kanang ubang mga pulis nga daog lang sa mga kuan, di mayo. Kana imong uyab tarong lang sa nga pulis. Mahimo sad gulat og kana iyang sultihan ang iyang uyab nga pulis bitaw, mao ipapapanid doon siyang papa pero iya lang ang yun nga ayaw lang taw kun saa. Pero yung ana siguro. Oh. Kay pananglitan sa ako nang gingon magkinaunsa bago gyapon nimo. Lain kay paminaw nga ang imo ning papa ingon ana nga dunay mga illegal. Salamat sa pagpadagat itong tuluman. Kon ako ang puzzle